luto na butaron og sabaw nga seafoods. Sa nipalit ko sa merkado gani nagpasayang. Bot say pangalan ni nga clams rin. Squid. So man itong isagol. Kurang ng gisalon og kamatis, luya, ahos, og bombay, nagbaliman. Bombay og ahos. Nya akong gisalon og kaning butter. Nya. Tagulan ako gamay nga mantika. Nya seasoned salt. Ground pepper. Nya og tubig. Sige pa ya. Init ng kaha akong butangan og butter. Butangan na to gamay. Edible oil para din sunog si butter. Laoy pang butter. Dali rin yung maluto. Ayun, sunod si luya. Isa lang saan ay mag-isa lang. Sunod yung ahos of onion. Sunod garlic. Kumot na. Sunod na lang po ang kamatis. Basta ito to, pinog na kamatis eh. Hindi na ulit, kailangan. Tubig, sabon, tasya lang. Una to pabukalon sa ninato o sa natiributang ako mga seafoods. Tibukal na. Humot kayo. So ito na ni isagol. Wala ko din na itong kuhan. Kaning clams. Sunod na to ang squid. Sunod na to ang pasayan. Oh my god. Kalami yan eh. Ayun. Season na to. Tog season salt. Ground pepper. Okay, mix gamay ha.
siya. Tulan yung pabukalon. Then, luto na din siya. Tara. Lami kayo. Kumot kayo ni Dere. Oy, nabukal na. Awa. Ako pa rin sa gulan ng kuwan. Kaning tawag ng dahunan. Sibuyas, dahunan. Dahunan. Kumot. Luto naman eh. Luto na eh. Tilawan na ito. Gawa na ito ha. Ito na ba eh? Lami na. Luto na ni guys. Para paniod to ni namo. Luto na. Lami na siya. Dry. Oh. Oh, ha? Lami kayo ni. Paniod to na oron. Okay. Daghang salamat.